RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Ali te, gawas na te, para makita ang atong beauty dire te. Ayan. Kanay mo paminaw ka radyo, unsa nga estasyon? DXDC. DSDC gid ka te. Oh, DXDC. So, sa pangalan mo te? Aurelia Ando. Te, dugay naman kaniktik paminaw DXDC. Oh, dugay na. Sige, amo lang, may pangutana gamay sa imo ha. Sa programang Straight to the Point Morning Edition, kinsa ang anchor? Si John Duterte. Right, Jun Duterte. Magtubag na ang anchor sa Straight to the Point Morning Edition. Radyoan Jun Duterte, ma'am, is correct! Ayan! Kabalo gid si ma'am. Suking tigpaminaw gid nato siya. Kaya nakabalo ka, ma'am. Udawat ka sa ato ang usa ka basket nga ingredients. So, panutaan na to, ma'am. Oh, isa-usahon na nato, di. Unsa ang sulod sa atong basket? Hotdog. Hotdog. Mantika. Oh, mantika. Itlog. Oh, Burger patties. Burger. Ayan. daghang salamat sa DXDC. Ayan. Ipanghatag. Alright. Congratulations, ma'am. Ayan mga kasama, alang sa atong RMN Listen Win Panutan Basket Edition. Kauban ang atong mga intern sa Davao Del Norte State Challenge si Radwan Joel Garay. Kini si Radwan ay ni Ginita. Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition